Okay? Ang atong halagdong gobernador, mga higala, Enrico Aristotol Aumentado, malipayon kayong nagbalita nga malampuson nga iyang na-distribute sa mga senior citizens na ang katong gisaad niyang cash assistance. Tanang lungsod yun, nahatagan ni Governor Aris Aumentado nining 40,000. Nikabat kini og 1,920,000 pesos tanan ang gipanghatod. Ket natay pictures ana ket to seniors ni Governor nata diha mismo personal yod nga nakighimamat si Governor Aris Aumentado sa mga kadagkuan sa Federation of Senior Citizens Association sa matag lungsod, og iyang gitunol ang maong 40,000 cash assistance para kini sa tanang municipal Senior Citizens Association. Og kauban niya nini usab ang ato nga makadagkuan sa Provincial Treasurer's Office o sa Provincial Social Welfare Development Office. So, okay, so naay mga hulagway na mga higala, senior citizens, ang file name, General, Aris, senior citizens. So, okay, atong pasalamatan, of course, di kita malimot nga magpasalamat kang Governor Enrico Aristotol Aumentado sa iyang dakuay kaayo nga pagmahal sa atong mga katigulangan. No? So, nalibot na. Manimayang balita. Walang iwanan. Nalibot na tanan ni Governor Aris Aumentado ang pag-apod-apod sa tag 40,000 pesos matag lungsod nga financial assistance alang sa Federations of Senior Citizens Association. So magamit kini nila alang sa pagpadayon nilang pag-alagad, pagserbisyo sa mga senior citizens sa ilang tagsa-tagsa kalungsod. So again, thank you kayo, no? 1.9 million mikabat ang maong cash assistance alang sa mga senior citizens gikan no sa dako kaayo nga gugma ni Governor Enrico Aristotol Aumentado sa atong probinsya sa Bohol. God bless, Diyos mabalos. Salamat, Gov. Salamat.